nato niya ito ang religious dialogue sa niya itong pagbuhaton karong hapuna. So karon ato sa paghisgutan kung unsang aktibidad atong buhaton karon. So ang una, ba naman ta sa opening prayer, may tabuan magpahayagay. Ang unang magpahayag ang si Pastor John Dinuna sa Voice of Triumphistic Pentecostalism. Pentecostalism. Kani siya ang paghisgutan bali 15 minutes nga pagpamahayag sa both parties. Ang una si Pastor John Dinuna. O ganyan kaduhang magpahayag 15 minutes si Sir R.G. Sino. Pagkahuman sa ever 15 minutes nga pagpahayagay, nanapoy another 15 minutes nga pag question and answer. Ang question magdualan siya mukabat ra siya mga 15 seconds ang question. Tapos 30 seconds po ang answer. Din mo paano siya sulod sa 15 minutes. So, kahuman na po second stand na po. Bali 15 minutes doon siya stand. Ang unang stand, ang mo stand sa pikas kay si Pastor John Dinuna, ang ikaduhang stand sa another 15 minutes si Pastor Pastor Tata. So karon pagasuldan na nato kini. O sige, akong tawagan si Pastor John Dinuna sa pagpamahayag sa sulod sa 15 segundos. Ay 15 minutes. O sige, salamat. Praise God. May hapon sa tanan sa surprise na itabong yatag sa Ginoo. Wala ko magdaw may nani pero imbitahan ko ni Pastor Tata. So nakita ko na po si brother ba o siya father o siya brother lang. Kita na ko ni sa YouTube sa sinagam murag itawag itong mga itawag nila sa sila mga banggitan nga mga debater. So nakita na ko salamat na meet yun ako no personal. Hallelujah. So mura ni og grade 1 og college ni kumbati ron kay di man ko ni pero ang ako isaligan ng Dios ang iyang pulong sa lay gihatag sa Ginoo sa paso mapahayag ko karon nagisgot ko si Pastor Tata siya mo gayo sa sinong danani no nga nahitabo ni butangan ni mamatay ko ni pero first time na kami ni naghanap ko ipangatuan mga simbahan mga lugar mga bukid pero karon ko first time ni so Ginoo na bahala so dahil katayuan ng Dios kay kamhanan ng Dios kay bulungan ng Dios tested and proven so matapad Pastor Tata ilang giwanon about the iglesia so more expect ko about iglesia kay mamo gini karon ng gisto pakian pag-ayo kini kinsa gyud ang tinuod nga iglesia no anak karon nato ipamatugod sa Bible about sa iglesia okay sugod na to 15 minutes ato pa karon wala so ato wala patoy nato no salamat so ako balikon na isipis ko dalay ko ng Dios salamat nakadala ng sound system naggupa ra ba basta mo sinikita ito ulay sound mayon dato ako una ko may putong sound kay mura di kay maklaro tungkol ba pero kay dito yung sige na kadala okay musugod ko mga igsoon kaning diskutan nila ni Pastor Tata bahin na ning iglesia di ba kay ko anad ani mga study about ng mga gitawag ko tong mga ako lang ibawa na ning iglesia is iglesia mga tao ni kay mabasa ko sa Biblia ron nga ang Dios wala magpuyo sa templo hindi mo sa kamot sa tao kung dili ang templo gisgutan diri kita okay so mao ni may igsoon ko sigara nga ilugan pag-ayo pero ang explain ako Matthew 16 mga igsoon 18 pwede mo pataas kamay Lord okay kamura mo ayo mubo man ko pero mas mubo ko yun okay thank you Lord okay kini nga pag-isgot sa iglesia wala pa abot si Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo nakiguban pa ang Ginoo mga igsoon sa mga apostoles o matod pa niya mao ni igsoon 16:8 Mateo og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang ako amen og si Simon Pedro di mo kami sada
Nga magoy nga. Si Simon Pedro mitubag nga nag-ingon. Itim. Isa mo na payawan naman tagamayan ni kay murag nasa to. Dara. Dire. O sultihan ko ikaw mo si Pedro. O sa ibabaw ni ining bato. Pagatukuron ko ang akong iglesia. O ang gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog kaniya. Ang iglesia diskuta ni Jesus nga bisan daw ang kamatayon di mabuntog. So kinahanglan natin prove ani sa Bible kinsa ni iglesia ha nga bisan ang kamatayon di mahadlok, di mabuntog. O matod pamikson next. O hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit. O bisan unsay imong pagabugkuson dinhi sa yuta dito sa langit pagailon kini nga binugkos. O bisan unsay imong pagaluagan dinhi sa yuta dito sa langit pagailon kani nga ninuagan. Ang nagsulti gid ani si Jesus Christ. So siya mismo nag-ingon nga ihatag na mo ang yawi sa gingharian sa langit. Amen. So pasabot kung unsay gibuhat ni Pedro nga naa sa Bible karon, si Kristo nag-ingon nga bisan siya magiluwagan diri isipon sa langit kaninuagan, bisan siya magihugtan diri sa langit isipon gyapon nga hinugtan. Nahitabo mo gani nga ngano mo tuo mo ni Pedro na makat man ni. Ako nakita ingon ang Bible sa Isaiah 48 nga ang pulong sa Ginoo magpabilin sa walay katapusan. Wala pa matao si Kristo, siguro sa history mga 400 years. Pag-abot sa Matthew 24:35, ningon po si Kristo, mahanaw man ang langit ug yuta, pero ang akong pulong dili gayon mahanaw. Ato wa pa matao si Kristo, ingon siya ang pulong sa Ginoo dili mahanaw. Pagkatao ni Kristo ang akong pulong di gayon mahanaw. So ingon na Pedro, di pa mitutugaw ka man kalimot ko nimo katulo. Ingon si Pedro, bisan sa akong kamatayon Ginoo di tagyud ka biyaan. Pero maigsoon sa gilansang ng Ginoo, unsa ingon niya? Nagkauban ni mo na ingon siya dili. Katong nagdakop ni ikaw, dili! Katulad nitong tagaaw ang manok o nihilak si Pedro. Nga nung namakak si Pedro, kaya ipamulong sa Diyos. Ang tanan niya namin. Basta mamulong ang Diyos, tuman yun. Kaya kung mamakak si Pedro, mahimong makakon yun si Jesus. Huwag sabihin, basta mamulong ang Diyos, tuman yun. Sa Biblia, ipamulong sa Diyos, tanan nga nito sa kalibutan, madaghan ang mga magwawali, dagang naimangkon siya si Kristo, ang kalibutan, ringin, gibitay sa walay gibitayan, na sa Bible, tanan migsoon, walay gipamulong, kaya kainit sa adlaw, gipamulong na ni sa Biblia, na ang adlaw, taga-agahong aron paigo ng mga tao, ang adlaw, dali na mahuman, mapipagpamahaw, paniunto na yun, gubat, linog, sa nagkalilain mga dapit, gipamulong ni sa Busag Agbot, basta mamulong ang Diyos, duman, wala nga pulong karon ang atong iskutan, iglesia, ang tawani ko sa oras sa kaya, paspasan na lang muna ito gamay, kaya muwali na mo kasagaran, nagtulong ka oras, pero tarang tani, mata pa, unang Timoteo 3:15, abot niya po ni sa iglesia, okay, patawag to, hallelujah, 3:15, kung malangan man ako ugaling, ikaw mahibalo na kung saon pagawi diya sulod sa panimalay sa Diyos. Nga mao ang iglesia sa buhay nga Diyos. So, mao ang iglesia sa buhay nga Diyos, ang haligi, panalipod sa kamatuoran. Kung pasabot, kining iglesia na ay haligi, panalipod sa kamatuoran. Ang building nga way haligi, huwag inalipod. Tama, kailangan na yung haligi. Nya manalipod, kabalo po manalipod, mao niya tinuod nga iglesia. Next verse, dili na ito makita, pigsoon mao niya ang iglesia. O dili manalis, nga dako gayon ang tinago sa atong tinuhan. Ang Dios nadayag diha sa lawas. So ang Dios di ay nadayag sa lawas. Wa man lawas ang Dios. Pero ningon man Isaiah 42:13. Si Jehovah mahimong tao nga gamhanan. Isaiah 42, si Jehovah magula ingon nga usa ka gamhanan nga tao. Kani man sa tao, nga pagkatao. Matod pa sa Isaiah 16, alang kanato sa kabata matao lalaki, gitungtong siya mat og ang iyang ngalan, kay alang kanato sa kabata matao kanato o sa kaanak nga lalaki, gihatag ang kagamahan og sa iyang abaga og ang iyang ngalan dili ang bata og ang iyang ngalan pagkatawgon una unsa man kahibulungan magtatambag Diyos sa mga gahom ug ang iyang ngalan pagkatawgon amahan nga walay katapusan. Ang ngalan daw sa bata tawag amahan nga walay katapusan. Siguro di ba ta mosugot nga ang duha ka buok amahan nga walay katapusan? Isa na siguro ang everlasting Father. Amon siyempre na siguro duha basta kay ang ngalan sa bata tawag everlasting Father. Okay.
Amen. Ito namin. O pangatod pa sa Biblia, Isaias 14, 7-14, dunay birhen nga manamkon. Okay? Wala mahilapti. Propesya pa ni. Wa pa matao si Kristo. O matod pa may isor, patigawag Emmanuel. O matod pa sa Matthew 1:23, ang Emmanuel, ang Diyos, uban, kanako. Di man na siya makita, pero kay magpakatawa man, makita na nato, o mahilahan nato yung ngalan. Mao na yun ang buhat matulusi, walay laing ngalan, o bisan kung sa panlaing ngalan, nga gihatag sa silong sa langit, nga pinaagi niya na maluwas kita. Dili yun, ngalan ang gihatag. Mamita nyo na Bible, in the name of Jesus, ang tanan. Pilipos 2:10, sa ngalan ni Kristo, tanan tuhod sa langit, sa yuta, ilaw sa yuta, mga pigo, in the name of Jesus. Amen. Orang yung pasit sa Zacarias 14 na 9, mga ison, maghari si Jehovah niya itong adlaw, usara ang Ginoo, usara ang iyang ngalan. Palakpakan daw na ito ang ngalan sa atong Ginoo. Palakpak para sa Diyos. Ato batayan, ang iyang ngalan, tago kamahan na walay katapusan. Amen. Kaya magpakatao siya. Mauna, dili malalis ang Diyos balita. Timothy 3:16. Kaya ang tinuod kay Iblis na naay panalipod. Kailangan nakabalo ka ni. O dili malalis. Pasabot, dili malalis. Dako kayo ang tinako sa atong tinuhan. Ang Diyos na dayag sa lawas. How many verses in the Bible mausara ang Diyos? Amen. Pero ang Diyos na dayag sa lawas, nahimutala nga matarong diya sa Espiritu. Nakita sa mga malunda. Klaro kayo sa Bible. How many verses na si Jesus na agad pinindi ang malunda. Amen. Ang tanong namin. O giwali kaniwala sa kanasuran. Mangutahan ko ninyo ron, isa may giwali karon sa kanasuran. Mga Muslim, mga Chinese, sa Chinese ko, gibalita karon almost every day. Nasa mga 5,000, 10,000, hallelujah, mo believe na in the name of Jesus. Mga Muslim karon, hallelujah, believe in. Yan man, giprapisi na kanang Diyos nga nadayag sa lawas, iwali sa kanasuran. Unsa pa? Hallelujah. Gituhan nini sa kalibutan, gibayaw nato sa maya. Pagka 40 days sa Ginoo, 40 days pagabanhaw niya. Hallelujah. Dunay gikayam sa langit. Walay na mao na ang Dios. Buhat 1:11. Oni. Para mamatulan na to, gikayam man. O miyo na, mga tao kanina dito na sigali. Ngano nagatindog mga mo dinhi, nagatutok sa langit. Kining maong Jesus nga gikuha kita ang kalinyo mato sa langit, mubalik raw niya, pinaagi sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Mau tingin nga di malalis ang Diyos na dayag sa lawas, iwalis sa kanasuran, ikayab sa langit. Mau na ang Diyos nga di yun malalis. Palakpakan na ito, okay, okay. Diskuta. Mau na ang tinuod na iglesia na ipanalipod sa kamaturan nga di malalis ang Diyos na dayag sa lawas. Amen. Kaya nung pagkataon mo na Ginoo, unang Kolosas 1:15, yung sa ingon sa Kolosas 1:15, siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok kalibutan. Siya mao. Next, dalawa, puro ni siya kasi pagkanila ni. Kay pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang mga butang diha sa langit, dinhi sa yuta, makita o dili makita, mga lipuranan, harianon, kagahong panuon ng kabulutan, ang tanang butang, gibuhat, pinaagi kaniya, o alam kaniya. Kaya kung duha pa na sila, di gini kaniya, kanila yun. Sabta ninyo? Kung nasa ito, uban, di gina pwede kaniya lang. Amen. Panayon, tapos-pasan. Hallelujah. Siya mao sa wala pa ang tanang mga butang, o diha kaniya, ang tanang butang, ipakupot. Next, hallelujah, pinasmasa ini. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Kama parapakan na nato ang atong Ginoo. Si Kristo daw ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Okay, ato tanawon ni we talk about iglesia. Nagisgot aron usa pa ka Dios, diraghanan bersikulo. Kay bisan gani ang mga apostolis nalipog man, Lord, show us the Father. Pakita ng mamahan. Yung si Jesus, kadugay na ato na tanawon karon. Kubagtan pa, taas mo tegoros, no? Hallelujah. So tanawon na ito ni iglesia. Kaya doon na ron. Kaya ang tinuod na doon ay panalipod, haligi sa kamaturan, dili malalis ang Diyos na dayag sa lawas. Ang tanabi namin, ang mubalik si Jesus, ang manuluwas si Jesus, ang makinguban sa walay katapusan si Jesus. Wa na dyan ko ilaing nakita pa sa Bible nga mubalik si Jesus. Ang tanabi namin. Okay. Ang atong Ginoo namatay ang lawas, di ba namatay ang Diyos? Yung siya namatay na si Jesus. Ulay! Sa sinugdan mo ng pulong, John 1:1. Sa sinugdan mo ng pulong, ang pulong uban sa Diyos, o Diyos ang pulong ka ng Word,
Jesus, buat patronosi, nga nang ihatag Jesus, ihatag na ko ng Jesus. Tantara, mamatay ng Jesus, dili. Nah, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Amen. Ang namatay, ang lawas na. Amen. So, ato klaro kayo. Mao niyang klaro nito, kaya ang haligi, panalipod sa kamatuoran, ang tinuod ng Iglesia, inahanglan, dili malalis ang Diyos na dayag sa lawas. Palakpakan na nato Ginoo na. Okay. Sa dihang pagkabanaw sa itong Ginoo, nagpakita siya sa mga apostles, Lucas 24:45. Luke 24:45. Okay na. Hallelujah. O iyang gibuksan ang ilang salabutan aron makatukid sila sa kasulatan. Kani ang 11 disciples ni, kani atong mga pastor, atong pastor namo, atong mga leader namo. Ya wala diha. Mga apostoles gibuksan aron matukib. Kaya matukib ba masabtan, mo bitaw daghang kay reliyon ron, kaya man matukib. Naiyaya. Naay basa laliman mo ron 36,000 na ka reliyon. Puro ra mga angkon nga tinuod. Amen. Amen. Pati naghana, mo na niya, kami nga tinuod. Kami gitinod. Pero ako lang nakita si Jesus Christ ng Diyos. Ang dalang, kamatuguran, o kakinabuhi. Kama, palakpakan ito. Sakit na. O yan, gibuksan nila sa labutan o matukib nila ang nagsulatan. Next. Hallelujah. O mingon kaya sa ingon ini, naisulat ng Kristo, kinangan kayo na antos, ikatok adlaw, mabanaw siya gigan sa mapatay. Next, 47. Mo na instruction. O nga sa iyang ngalan, ang paghinulson, ang kapasayloan sa mga sala, kinahanglan iwari, ngadto sa tanan, kanasuran, apila-pila, sugod sa Jero. Asa na magsugod? Narabay nagsugod sa Davao. Naapoy nagsugod sa Manila. Katong sa Manila, namamatay na. Ang sa Davao, mudagan pa. Okay, naapoy sa Amerika. Pero ang isgutan ni Jesus, magsugod sa Jero. Salim. Palakpakan nyo na ito. Okay, ato na naon. Acts 8, buhat 8. Kaya hisgutan man ang iglesia sa Jerusalem. Mauni. Ano mo ito klarong bida? O si Saulo miuyon nga pagapatyon si Esteban. Kaya si Saulo mo ni Pablo. Mauni ang iglesia. Next. O si Esteban gilubog sa mga tao si Paul. O sila nagminatay sa labihan kayo tungod kaniya. Dayon. Hallelujah. Apan si Saulo nagpadayon. Pagdaot sa iglesia. Gipanagsakasaka sa kamalayan, pagtara, lalaki, mga babae, pagpanod kanila sa bilangguan. Diri kulang ni. Nakasulat ni diri sa Bible. Iglesia sa Jerusalem. Dapat ninyo ng Diyos mo na. Okay. Dara. Okay. Basta man. O, basta. Kayo sa'yo, kulang man eh. Okay. Iglesia din. Kaysa, bahala na siya. Kayo mas right mo sa Bible. Kanila iglesia, mauni ang iglesia sa Jerusalem. Nag-iskutan ni Kristo nga dito magsugod. Ang tanami namin, ipapatay si Esteban. Kaya si Esteban, nagwari man, ipapatay. O sa ito, apan sa Saulo na padayon pagdaon sa panagsaka sa iglesia. Isa kang iglesia. Nangalaman ang iglesia na sa balay. Isa ka. Kaya hindi iglesia, di man balay, di man building. Mga tao man eh. Ato lang istorya nun. Kabalo ni Cesar, bread bila ni. Okay. Padayon. Sige, o ang mga nagtibulaan ng kadinin, paglakaw, nagwari sa pulong. So, huwag mahadlok. Bisa di mapatay na si Esteban. Padayon yapon. Tinuod ka ito ni Kristo. Ang ganghaan, ang akong iglesia, bisan ganghaon sa kamatayon. Wala na? Padayon. Padayon sa Padayon mo na, wala. Okay, wapo ni. Palakpakan na tutumbuhin na Diyos. Okay. Nagkadinin paglakaw, nagwalis pulong. Next. Hallelujah. O si Pilipi milugsog ka to sa kalugsod. O sa kanya, hindi yan iwali kanina. Si Kristo. Isa yung iwali? Una nga huwag tayo lang iwali. Si Jesus Christ. Palakpakan na to. Wala mahadlok. Naglabi. Padayon. Kaning iglesia. Kailangan na ni. O ang katawan na kayo sa panahon sa Pilipi. Nakadungo pa kita nila sa mga milagro. Gayang ibot. Ang iglesia. Na milagro. Next. Sa pa. Hallelujah. Kaya gikan sa daghang mga giyawaan. Magipagmula. Mahugong mga espiritu. Iparangyagit. Magusok. Magtingog. Nangaayo. Ang daghang mga parantiko. O mga bakol. In the name of Jesus. Na-experience ka ito ni. Amen. Ang dami namin. O matang pa sa 12. 12. Hallelujah. Apat sa diyan nga panuras siya ang Pilipi. Pagmantala niya sa may balita. May tungod sa kinarian sa Diyos. O sa ngalan ni Jesucristo. Nagpabautismo. Lalaki o mga babae. Palakpakan ng Diyos. Ang tinuod ng Iglesia. Ang bautismo in the name of Jesus Christ. Ginutos pamagitan ni Pablo sa Acts 9. Nabutas Pablo. O yan nakalimuog siya si Tiyog. Saulo, nga nung gilutos ko ako. Isakin sa mga Lord. Ako si Jesus. Ngayon mong gilutos. Pero ang gilutos ni Pablo, mga bautismado. In the name of Jesus. Alas
si Kristo ang ulo, ang lawas, maugyod ang iglesia. Ang niya na po, kinahanong tago. Salamat Pastor John Dinona. Atong palakpakan si Pastor John Dinona sa Voice of Triumph. Ay, Voice of Triumph ba yan? O, sige. Karon atong ihatag ang mic kay Sir RG Sino nga mo na po'y mapahayag og 15 minutes maitungod sa pagtuong Katoliko. Atong palakpakan. Sugo sa mayong pamatasan, ako nag-iyukbo akong kaugalingon sa ato ang barangay kapitan, barangay captain Garcia. Kap, maayong hapon. Usap sa mga kagawad, barangay officials, ug mga barangay officials nga nagatugot ka nato nga mogamit niining moong venue sa paghimo niining moong religious dialogue mga sir ug mga ma'am. At the same time sa atong pari nga parupo sa tawag ining nga matanaw ug sa tanan ng mga Katoliko ug sa atong mga bisita nga nagkaroon dinhi maayong hapon kaninyo tanan. Mga hikalag, mga igsoon, niining maong kahaponon usa kini ka dako nga higayon nga atong matandi-tandi ang mga butang nga atong nadunggan subay sa atong giilang kamaturan. Pagbinguntag kamaturan, again, watay supat ang atong Ginoong Kristo. St. John chapter 14 verse 6, ingon pa niya, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, ug walay makaadto sa Amahan, kung dili moagi kanako. Karon kay mo may makaadto sa Amahan kung dili moagi kanako. Dili na samtang lamina ko kay Pastor. Nag-ismod siya mahitungod sa gitawag og simbahan, pero pasensya kayo Pastor nga wa ko makadungog nga naghatag og pahimug-at nga nagapunting sa Pentecostal Church. Good! At least admitted na to ang higala ng Pastor. Walang nag-ismod ang malaking kasulatan. So therefore, ang naa sa malaking kasulatan wa nagpunting sa Pentecostal Church. So therefore, ergo, kanang gisulti sa malaking kasulatan, kanang di mo na si Kristo ang ulo, ang iglesia mo ang ilawas, dili na mao ang Pentecostal Church. Nga naman, pwede ko palihog sa answer sa tatong Encyclopedia of American Religion, palihog ko. Nganong dili mang yun makapunting, ay dito si Pastor, at dili Pentecostal Church ang iskutan sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Kanang iglesia, dili. Si tawag ini Juan, kalma lang. Kanina naghilomar niya kanina. Sige sir. Sige. May hapon sa tanano, so kung natay magpahayag, di lang sa tamuhatag og question or kanang komentaryo. Pabuton sa nato naman tay 15 minutes niya para mag-komentaryo or mag-question. Okay? Salamat. Sige. Okay. Di magud po nato malikayan kay sakit mo gud pag tinuod. Di ba? Kung sa tinuod, mao ba nato ang tawag ining dawaton? Mali nakasulti man si Pastor na kanang gingong nga iglesia kung gisugda sa Biblia dili na ang Pentecostal Church. Mano man kay ang Pentecostal Church nagsugod dili sa Jerusalem. Asa man nagsugod ang Pentecostal Church? Kini akong gihawilan nga libro, Melton's Encyclopedia of American Religions. Singo din Topic at Kansas 1901. The beginnings of the modern Pentecostal movement originated in the ministry of the Reverend Charles Parham in 1873-1929 as dapit sa Illinois, United States of America. Sa manayingon na bisan pagkapilat ang amon, katong gingon ni Pastor kanina nga tagka na kay pundok wa managtagi. Sinan ko na kami ang Ginoon. Basin niya na-apil. At least diyan ko ni Pastor na-apil sila. Nga naman, kay ang Pentecostal Church nagikan sa US, dili nagikan sa Jerusalem.
And according sa Balang Kasulatan 24:47, magsugod ang pagwali sa maayong balita, sugod sa Jerusalem. Dili sa USA. Dili sa USA. Sabot ipasabot, pag na ay magsugod ka, dili sa Jerusalem, bugos na. Fake. Jerusalem kung magsugod, sa USA, hindi ipasakupan. Dili pwede na ay. Pinuan mo na nga, ipailan na ito taga-US, i-connect na ito sa Jerusalem. No. Si Kristo nagsulti, iman pa niya, Tuis Pietros, itsoterhang Petro, identificado Ecclesia niyan, e parte enfernon prevalibus adversus iyan. Sumana pa niya, sultihan ko ikaw, Petro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Wasanin mo na, ilang iglesia, akong iglesia. Pag-ingon ang akong iglesia, katong mga tao na nagtukod ka din siya. So therefore, dili na iyan ni Kristo. Ang Pentecostal movement gituko ni Charles Parham, dili si Kristo. So dili maangkon ang St. Matthew chapter 16 verse 18. Pero nisulti ang atong Ginoong Kristo, et porte inferior prevalibus adversus iam. Bisan ang dalhaan sa impyerno dili gayon makabuntog ini. From the time of the foundations until now, naanang maong iglesia ha. Wala nga mawa. Diba, Pastor? Wala mawa. Nga naman, kay ang tumo o tinguhan ni Kristo, kining mong iglesia ha, gamito niya sa kaluwasan. 1 Timothy chapter 2 verse 4, ingon pa niya, kay pinaagi ni ining mong iglesia ha, mapahangtang ang kaluwasan sa tibuok kalibutan. So kung ipasabot, from 1st century, 2nd, 3rd, 4th, 5th, until now, existido ka ng maong iglesia. Walang na mawa. So kung ipasabot, dili na ang Pentecostal Church. Na naman kaya ang Pentecostal Church, 19th century lang manitukod. Before 19th century, wala pa may Pentecostal Church. So therefore, dili na maong ang iglesia dito kung saan po ang Ginoong Kristo. Ang question, kung saan ang iglesia ha kung dili na Pentecostal Church? Kung saan ang iglesia ha? Ang Balang Kasulatan mismo nagsulti. Ato ang tawag ining basahon ang ato ang basis. Mga sir o mga ma'am. Ingon pa, sa atong Ginoong Kristo, ato aning sulubon ng ato ang Antiochos. Muog yun. Kaya pailan na din, Pastor ba no? Ingon pa niya, 16, 18, ingon pa sa ito ang Ginoong Kristo. Ingon pa niya, 18, St. Matthew, 18, ingon pa niya, o bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Kaya di man makabuntog ang kamatayon ni ining mong simbahan, unsang iglesia ha, ang walang mabuntog from the 1st century AD until now. Dili naman yun na Pentecostal Church. Kaya admitido gani si Pastor na dili na mao. Unsa mang iglesia ang walang mabuntog gikan sa 1st century until now. Ngayon pa ni Kristo, ako magkauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. 20. Dili na sa 19 Pastor, nana sa 20. Verse 20. Iman pa niya, I will be with you always. Kung di ko always, pwede pasabot, wala'y gudno sa segundong minuto, oras, adlaw, simana, bulang, tuig, na muhulog si Kristo pag-uban ni ining mo iglesia. Nga naman kasi Kristo ang ulo, ang lawas, uban pinapirmi. Na dito kina-Pentecostal Church na. Kay 19th century lang manigawas ang Pentecostal Church, o 20th century rather. Kung sa man ang iglesia ha? Diba? Okay, sige. Iman pa, sa paliw ko sa Kindle version, katong Protestant version na Biblia sa. Gusto na ko mapasahon tong version sa tawag inikuan. Okay lang na, Pastor. Dili na manikas akong higala sa akin. Agad talaga may. Okay. Katong Kindle sa Kindle, kanang green, kanang the way na Bible.
nga gawa sa Kindle publication na gitawag ko gikan sa mga Protestante dili sa Katoliko. Kasi may gigon sa Balaan Kasulatan, Hope chapter 8 verse 8. Ingon pa ni Hope. Read the history books. Pagbasa og mga kasaysayan ng mga libro. Basig matingala mo ba nga, wala na din na sa chapter 8 verse 8. Kaya ako ang gibasa ng version o sa dynamic form of translation. Nga naman kay ang mga translator, pastor, paano na pastor, kanang namo na duha ka pamaagi sa translation. O di ba kabalo mo anak. Na ay no, dili ka duha na ka pamaagi. Na ay gitawag og dynamic and formal form of translation. For example, St. John chapter 1 verse 1, pakibutan ko sir. St. John chapter 1 verse 1. Palihog ko, St. John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa PBS, before anything else existed, there was Christ. Question, mali ba ang translation? No. Nga naman kay ang translator gamit of dynamic form of translation. Ang akong gibasa, Kindle, siyempre, gipagawa sa Kindle publication na sa Protestante. Actually, ang Pentecostal is sa Protestant denominations. Ang gigon sa Protestanteng Biblia, pagbasa o kasaysayan ng mga libro. Atong pangutan-on ang ato ang historian sa Pilipinas. Dili lang sa Pilipinas, sila tama ito paglain. The Philippines, a unique nation. Sonia M. Saide. Kini banggiitan ni alang sa mga nang-eskwela kapaluman ko nga nigraduar ta og tawag ini mga universidad. Imposible nga maggraduar ta nga kita mo tuog history. O nya dili pud pwede na mabasa tag Biblia wa tay background sa history. Kay kung mabasa tag Biblia wa tay background sa history, tabla na nagiguta sa giingon ni San Pedro, bawal ang personal opinion and interpretation sa nakasulat sa Biblia. Muna magbasa og history para atong ipakita kita mga Katoliko, ini atong interpretation, dili ako ang opinion. Di ba? Okay, pero sumala pa ni Gregorio Saide, ingon pa niya, ini know the historian ni sa gitawag og Pilipinas. Sa may giingon niya. Okay, ato ang tawag ini nga basahon mga sir ug mga ma'am ha, pasensya kayo. Ako alang kutloon kay para masiguro na to ang giingon sa tawag ini nga maong gitawag og libro. Sino ba to? Okay, about Islam, dili lang ha. Okay, gusto na ko siya tawag ini nga kuag yung word for word na tawag ini nga pagbasa. Okay. Christianity is Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to Filipino people is Christianity. Magbitaw ang Pilipinas, ginganlan siya. The Philippines is the only Christian nation in Asia. Nga naman kay niabot ang Kristyanismo sa Pilipinas around 16th century, particularly sa 1521. Kasi ingon din specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Masa ko na? Sige mo din Ang pinakadakong ligasya sa Espanya sa katawhang Pilipino mao ang Kristyanidad. Specifically, na nagapunting sa Roman Catholic religion. Kinin maong relihiyon o sa kini ka-Asyano in origin. Nagitugod ni Jesus dito sa Palestina. So kung dili Pentecostal Church ang gitugod ni Kristo. So therefore, atong pangitaon asa ng iglesia ha? And ang history mismo nag-ingon, that church founded by Christ no other than the Roman Catholic Church. Mga bitaw, naingon sa Balaan Kasulatan, magsugod sa Jerusalem. And the New Book of Knowledge, volume 16, page 2, at sabi nag-ingon that the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000
2,000 years ago. Ang kasaysayan sa Iglesia Katolika at Apostolika Romana nagkikan sa Jerusalem na ikapat na 2,000 anyos. Buti pasabot, maunang iglesia ang wa maputol. Kung na ay musupang ini, piki. Diba? Kung na ay musupang ini, piki. Yung siya, ano Roman Catholic man na? Kasi Jerusalem magkatawag ini tukuran. Ano Roman Catholic man na? Ako lagi yung manong kasi ang point sir. Manong kita mo Roman Catholic man na? Tungkol kay wata-wata ang iglesia sa Jerusalem kung dito gipalambo sa Roma. Roma 1:7-8 walang gipalambo dito sa Amerika. Sa dagang salamat. Napakanaw si Sir RGC no sa Roman Catholic Church. O karon panahon na po sa cross examination nga baruga ni Pastor John Dinuna. Atagan na to siya 15 minutes para barugan ang iyahang gisangyaw ganiha. Then mo kwanta mo ang question and answer ani ang answer kuan lang hatagan na nato 30 seconds para sa answer every question. O mo lang kana pagkasundan nato gihatag nato kay Pastor John Dinuna. Okay, salamat. Question mo na po siya. Sa ito? Ako yung question. Question sa ako. Sige, question mo na ito. Ayaw magkurog pastor kayo. Sa Biblia mo yan, magkurog katurog yawa. Kapagitaw tanong yan, kasi mo kurog. Lain na yung ano ko. Kasi mo kurog. Ayaw magkurog yung mga patlog na maliwana. Hindi, kanang kurog. Sige. Nang mangita tawag na yawa ko yung entos balitit. Ayaw, hindi na kinata mangita. Ang magkurog pagkakotong igamit siya. Sige. Yan ito, maus na Diyos. Nasa kaya na tama. Sige. Ako muna pangutana. Sige, sir. Pastor. Yan ba kayo kuha na nani? Sige lang, practice nga to. Nya, kung di kayo kung kaya, tabang na mong gamay, ha? Ano na lang. Di ba, takabalo. Basta lang. Tinaghanan niya yung libro. Mas pinakabayan na ang libro yun kaya para ato ipakita sa katawan na dili personal opinion ako ang libro. Okay. Kaya tinaghanan libro? Okay. Alami. Ang pangalan sa imuhang sa pastor, The Voice of Triumph Community Church of Jesus Christ Incorporated. Okay, kanal na. Orang nag-ibitan na. Ano imuhang ibarugan karon? The Voice of Triumph United Pentecostal. Nag-registro ni with Secretary number CN 2017 13240 sakto. Tama? Tama. Nag-registro ni Adtong April 19, 2017. Kuya, yung Dili sa tama. Sa SIC na. Tama, sige. Pumunta na. Na-register ni Adtong 2017 April 19. Tama. Tama. So dili Adtong 3380. Dili Adtong 3380. Ito 2019 naman natukod. Tama ba? Sige. Tama. Ano ko ba? Tama. So, abintawan ninyo, Pastor, na dili niya ang Kristo. Asan? Ito sa natin natupod. Ang Kristo, 3380 mo man to. Siya mo ito baga, Pastor. Siya mo ito baga. Kaya siya na yung tutukod ka. Sige, tumaga lang, Pastor. Tumaga lang. Kaya, maulang po ka, Pastor. Dili, sa Muhammad sa Immunity Church. Okay. Ano yung punta na ganyan siya sa to? Ang ako pangutana, tubag mo ka ganina. Okay. Ang ako pangutana, na-registro ni Adtong 2017 April 19. Okay. Ang Kristo kay 3380 pa. So, admitaw ninyo nga di ni Kristo. Ang pagtulon na niya ni Kristo. Ako pangutana pagtulunan ba? Ako pangutana, hindi pundo ka ang Kristo ba ito dili? Ang Kristo, pundok. 2019. Ato 2017 na po ba? O wala ka mag-Kristo karon, dili yun ka maligal. Sa pagparehistro, Pastor, sa pagparehistro, kinsa nabutang nga founder si Kristo o kamo? Si Kristo. Si Kristo? Si Kristo. Ay wala man binagtuon sa Tagayan na po Katoliko. ninyo. Tagayan na po sa inyo ang Articles of Incorporation kung nabutang ba ang ngalan ng Kristo dito. Ang pagtulon na niya ni Kristo. Opo ka na matala. O niya ang pagtulunan, maabot at tabihan. Kini sa pagparehistro ninyo ba? Okay. Kaya dili man pwede na magparehistro ka o nagpagkawa man ipaangko rin mo sa lain, kaya mahulog ang picture na. Kang Kristo magkang iglesia, ikaw may nagparehistro sa tuloy pasabot ang picture mo. Dali na kayo. Ulit. Sige. Namay naminaw. Okay. Kung may mong pagtuo, madili na yan ni Kristo. Imo ng pagtuo. Sige. Ay, hindi ko na manutana. Ako na i-confirm Ang ninyo. pagtulunan na mo, iyan ni Kristo. Wapa ko na matawag niya, napatulunan. Ako pag i-confirm. O kanang inyong pundo, kamo na nag-open sa Kaya kapit. mingon na ba na ikaw, kung mingon ni patuloy ni Kristo, mingon ni ka, di ka Kristo. So,
buot pa di ka mayong kang among pagtulon yan ka ng Kristo. Bakit ako i-confirm gani? Oo. Wala pa mga naman tayo patulungan. Kasi pangutan na kanang ibig sa simbahan. Kay iso na na. Ay pagmahibawaan ang simbahan, iyang Kristo, ang pagtulon ang iya ng Kristo. Amen. Okay. Diba? Pagmahibawaan ang kanang pundo, iya sa tao, manmid yun na ang iyahang tao ka ng bitsi. Tama. Doon. Makita na to. So, kaya parehas naman ng tao, kaya inyong pundok. So, kung yun karoon, na kanang inyong pundok, ito ka ng tao, ang pagtulon ang iya sa tao. Alam-alam mo po o iro mo mo paristro. Taon yun. Binituto na pastor. Ayaw paristro. Sama po ka naman kita na ang iro ang paristo. Tao ka na ang istoryahan na rin. Kung di mo ka magparistro, Pastor, binituto na. kung di mo ka magparistro, dakpon mo ka. Nakalang iparistro din mo. Basta. Ihasa siya. Eh kung di ka paristro, dakpon mo ka. Magtupang lang taong-tarong makina ay mga edukado din eh. Di, mo ano siya? Ako di mo ko kabalwan. Kani, di ko yung kabinor tordo. Sa imo ha pa lang mga istorya. Naminaw mo din sila. Ay ka nang explain na ba po? Dili na mo. Hindi. Hindi na ko kaya question ng good Okay, at least, ako salamat ko ha, nakatestimony na niya. Yeah. Istadihan kami ito na mga yun. Pwede. Kaya ako, naman po ko istadi. Sige. Isa ko istorya. Kaya naman po ko ni bawat sunod. Ako dalon. Okay. Pati dalon na po na tanan. Sa St. Luke. Pinuhatan, tanan. Okay, sunod Sa kami. St. Luke chapter 24 verse 47, sa Jerusalem nagsugod ang iglesia. Okay. Kining the voice of Triumph Immunity Church of Jesus Christ. Asa nagsugod? Sa Malumon, sa Langani o sa Jerusalem? Ang pagtulunan sa Voice of Triumph gikan sa Jerusalem. Wala ka man panangutan na gikan mo sa Jerusalem. Sa Jerusalem. Kung pangutan na ka ng existitong iglesia pa. Brother, magbuto mo na kung answer. Namin ang inaw, sila na namin hukom. Klaro man ang question. Pastor. Islam, Klaro man ang question. Ayaw na lang pangutana nga ito may bubuot sa tubag. Wala man ko nangutan ng apel ang buo sa tubag. Di ba? Inanisan ko. Sinikansin ako. Pagtanaw ni mga mali. Ingnan ko ma. Mali. Sakto ka. Dili sir. Ano sir? Simple. Di ba? Wala man ko nangutana. Patayin na to ba? Ang akong pangutana about the church, wala pa ko nangutana doktrina. Okay. O yan ang maabot natin ha. Kanang pagpagpag ninyo, okay kayo na. Ano man doon kay gusto mag-ibig nyo ilihis mo ba? Ay, kita pwede ilihis mo. Walang bawal ang history. Ang akong tawag inyong pamutana, ay narehistro man ang inyong tawag inyong pundo. Sa Biblia, si Jerusalem nagsugod ang pundo. Papakunan ko ito na pagtuloy ng pastoran. Kining inyo, sumana sa record sa Secret Success Commission, nagsugod sa Malumon, Sarangani Province. Ano saan nahitabo nga ang Malumon, Sarangani Province na himong Jerusalem? Ngayong istinuod. So ngayon, kasi naman ang inyo. Sige. Next question. Muhammad na. Next question. Ikaw may kinuha mong tubag, ikaw na yung sinuod. Ano problema? Sige lang. Sige. Ano yun o? Sunod. Hindi ka magparistro. Sunod. Di ka magparehistro. Pastor, kung tawag hindi magparehistro ka, kung magparehistro ka, pag-actually mo dito sa tawag ng Secret Success Commission, niyato ba ka dito sa mga opisina ang magmani o ang magparehistro sa inyong pundo? Iparistro ang pangalan sa pundok para di dakon kaawal kung di ka magparistro. Kaya iparehistro man ang mga gitawag ng pundo, kinsin nabot na mga founders ka na dito. Di ba ko yung nabot na mga founders, ka responsable ng parehistro? Huwag ang po mamutana ang munisipyo kinsa inyong founder. Anong ibutama po namo? Di incorporators na kanino. Ayaw sa ang ibutang sa tawagan ng information data sheet, incorporators, ibig sabihin mga founders, nag-fill up din mo kabalo sa ikipilapan. Ay, search, may makapusa. Search na kinsa founder. Ang USA sa Coastal Church, ang founder. So, buti pasabot PI, nag-fill up tayo ng form na huwag mong kasabot sa mga terminong gigamit sa Secret Success Commission. Pertain sa punta. Sabot. Kanang word incorporated pastor, o yun ka na muna mo originator na founder. Kasama ko mabasa na kumabasa ka, ikaw ng originator. Incorporator kanino? Pastor, naroon may mga edukado din eh. Ay, no problem. Di na to Dere. Ano na yung mga edukado? Di ko mahadlo. Kay ako sige. Kinasing-kasing man eh. Yan mo, man yung tikabit di man ikaw, di ko na po. Sabihan mo na, dito ko sa iwa ang Sige. pagtulunan. Okay.
Kini, so di ba sumala sa malang kasulatan, dili ka pwede magwali kung dili ka pinadala? Di ka pwede magbalik kung di ka Pinadala. kung di ka pinadala. Yeah. Okay, tama. Ano yun sa Bible? Roma, Kapitulo 10, verso 14 sa 15. Oh, mo na Ang yung question, Pastor, kinsa nagpadala kanimo nga nagikan sa mga apostol para magwali ka? Kasi nagpadala nako, ang ako natunan diha sa Biblia, unya giwalihan ko, nahimo kong tinunan sa Ginoo. Kinsa na nagwali mo, Pastor, na nag-connection sa mga apostol? Kasi nagwalihan ako, katong nagunan ako. Kinsa na ni? Ay napamutanan. Sige lang, no problem. Sige, bakit? Problema na. Ah, Problema na, Pastor. Nga naman, kay, Anong problema sa man? Biblia, sa malang kasulatan, di ka pwede magwali kung dili ka pinadala. okay. Na hindi mo na claiming and proving are two different things. Ang kabila tayo, sige. Pinadala ni siya, sige. Okay, okay. Okay, kita mo ito. Ikaw na kumutan na naman ko sa inyo. Kumutan na naman ko. Di ba nila po? Lagi. Pinadala mo So, siya. Sige. so, kinsa nagpadala ni Pastor na connection sa mga apostol? Kasi nagpadala? Ang ako nakita ani, kabubuto ni sa Ginoo. Ako ba naman tayo nagkabukon ba sa Ginoo? Ako ba naman tayo kinsa nagpadala? Magbuot ay kagmuna ko sa. Sige, magbuot. Next question. Okay, sige. Okay. Okay. Ano? Next, natawag ini nga question, Pastor. Kining, the voice of triumph in the Church of Jesus Christ, ikan sa Pentecostal Church. Okay. So manas kasaysayan sa Pentecostalism nagikan kang Charles Parham ni Anton 1901, sakto? Okay, 1901. Yeah. Siguro mauna kayo, may kong mag-study. Si Charles Parham. Ani, ako brother, pag ko mag-study ng history. Biblical ako. Ang ako isulti karon history sa Bible. Kana yung isulti nabuhat, nahitabo. Kana yun ba? Natanan. Mo na kung gibuhat. Pero history sa Bible. siguro, this is the time na sunod mag-study na kong history. Basig mo na ni. Sige. Sunod na itong kita. History ko na ito ni. Tanda balipad ka sa akong question. Sige, dili ko sa history sa gitawag ko Biblia. Okay. Pwede ba niyo mag-isulti, Pastor, ano sa gawas ang Biblia? Ano sa itabog na nahimo sa Biblia? Kaya Okay. pagkuhan na ito, makamog yung ang iyan ni Kristo. Kanang pagkutanaha, giingat ka, mo pa na ko na-study. Biblia ba? Sa Bible. Biblia ka na mong ipangtana. Oh. Ano sa nahitabo nga ni gawas ang Biblia? Hindi ka gigamit pa ninyo na. Ano sa nahitabo na sige, kasi na ay nakabalo din ha. May kabalo. Si Pastor, Iman, Sunod. Pastor. Sunod na ito kita. Pagpaloong tagagmayo. Kaya daghang ko pasahon sa history, sa UPC, o sa Katolik. Simple tayo. Daghang ko Sa history sa bawat Katolik. kasabuot, ang pastor sa Pentecostal Church magbitbit ng assignment karon. Kaya kinahanglan pang balik ni aron muhatag sa iyang tubag sa Ay, tungkol sa Ginoo. Tungkol sa Ginoo. Okay, tungkol sa Ginoo. Para may buo ano to, ang history sa UPC, mo o Katoliko. Pwede ba din mong isulti, Pastor? Ano saan nasulat ang St. Matthew chapter 16 verse 18? Wala pa na ko na-study. Oh, yung copy Bible history mo ito isutan. Sige, bahala ka, sakto ka. Mahito. Sige, good. Next question. Sige. Next question. Wala ko sa'yo mga pamutana. Hindi kaya pa magtubag, mga sir, mga magpasyon na mo sa Naaman sila. No problem. Next question. Ano sa apon na hitabo na ang Ginoong Kristo ang mga apostol nagtudlo na ang Biblia pulong sa Diyos? Ano sa Alex? Kaya nagtanaw mo sa pumutay mo na naroon. Ano yung mga ganun na hitabo? May hapon sa usapan. Ay, ito po mga ganun sa ikatang time ka diyan. 30 seconds man ang answer. Ang question po, mabot po siya. 20 seconds ang question. 30 seconds ang answer. Then ito po, kay wala po din yung nasunod kay exchange man mo unlimited question is yan. Unlimited question ni sir. Sige, so padayon ta. As long as nagkatubagay pa, nagsubay pa ako sa maayong mabubuto na to. Okay, padayon pa na to. Sir, ganina, samtang tawag ka na mo ganina, huwag yung ko nagreklamo. Gani nilampas mo sinong oras, huwag yung ko nagreklamo, yung pala padayon mo. Kanya, karon, maganda, huwag yung ko nagreklamo. Kanya, karon, huwag ko na human, nagreklamo na mo. Diba? So, kinagmasakitan, kaya ako din nagamon. Sige. Sige, napay 4 minutes. Okay, padayon ta. Pastor, ganun. Siyempre, nagbitbit ang Biblia, Pastor, kapag ka sa Biblia na yung magbitbit, Pastor. Pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo.
Kay puno man as Ginoo pastor ano sa pud nahitabo nga gisulti ni Kristo o sa iyang mga apostol nga anang Biblia composed of all the New Testament puno sa Ginoo. Wa gyud mabasa sa Biblia nga Okay, so- ingon niya unsang tuiga, unsang purasa. Way mabasa. O kinsa ba gyud ang ingon ni mga Biblia puno sa Ginoo kay man mabasa? Mangutana ka gisi nag-ingon? Oh. Nga 1969 pa mo kuno tao bago pa ko na pastor, mangutana ka. Sa Ginoo do alam na sa langit. Istorya lang yun. Una ang Ginoo mo na. Ako ang nagsugo nimo. Ano pa kana? So puti pa sa kong nagbibit na ka ng Biblia wa ka balos kasi saya na yung Biblia ng ginibit. Kasi wala nakapano ko. Kay tanan gibasa na ko sa Bible. Ako gibuhat halos na hitabo. Proven sa ako ginabuhi. Kay nakapalo man ka sa tawag ka ng Biblia ka ng ginibit. Balik ko na mong pangutana ano sa nahitabo? Ang itutlos kita sa Kristo sa iyang mga apostol na Biblia puno sa Ginoo. Okay. Mayo ka kinsa. Kanay mo na pumutana. Biblia ba Biblia? Asa ang Biblia ron? Bin right man na. Pero okay na. Tama kayo din mo na. Nakita. Mabita pagkana ano mo gid ko din. Okay. So, pwede nimo isipon nga ako din katubag karon, malit na may problema. Tama? Kasi pumutana pa next question. Hindi ka katubag. Sige, next na tawag yung question kay dili man matubag ka pastor. Pag magbasa ka Biblia pastor, di ba bawal man ang personal interpretation of opinion? Sa asa mabasa nga bawal ang interpretation opinion sa Biblia? Baka na? Basa mabasa. Sige daw. Nakatana ka sa mga pastor? Basa. Sige, basa. Hindi ka katubagan na. Basa. Asa nga bawal? Basa. Wala din naman na Hindi nabasa. kayo nga kabawal. Diba? Yung kabawal. Wala Basa. din mo nabasa ng 1 Peter chapter 1 verse 20. Sige na, basa daw. Ingon ka na, basa ka. Sige na. Ato ka naman bawal ba? Ikaw na rin mo. Kabawal ka nga bawal. Ikaw may naging mo. Basa. Asa ba? First Peter 3:20. Sige, basa ko. Sige, basa. Ato basa. First Peter chapter 1 verse 20. Sige mo. Sige daw. Nabawal ba? Sige daw. No, First Peter. Unang Pedro. Second Peter chapter 1 verse 20. Okay. Check daw. Hindi mo magkangabasa. Second Ay, Peter bawal. chapter 1 verse 20. Yun. Okay. Yun! Ah. Kinahanglan ng may maluhan kini ulas tanan nga walay propesya diya sa kasuotan nga aron kahimo sa kinaog kanino nga pagpanama. Nakakaraman tayo natin. Okay. Okay, ikaw, panagot. Ikaw istoryahan na. Ikaw o apostoles. O pwede natin, ikaw naman na ako. Mag-share ka. Bigamit ang gamit ka mo kinaabot sa mga apostol yung gusto ng tuloy mo. Oy, ano mo abot na kanya? Huwag pa magay ka ng tao na diyan ka. Ano ba? Ano mas tinood na mo istorya? Ayaw pa nagagamit mo na. Ay na, o siya na primutan na ako. Sige, karon kay time na sa 15 minutes nga pagbabarog karon na usab si pastor na po nang mungutana kay Sir RGC now for 15 minutes. Karon panahon na nimo pastor para mangutana nga katon mo ipangutagan ang dinha awa pag itubag kay karon muaman ang panahon sa pagbanubag ni Sir RG. Sige mao na magsugod na ta karon. Time starts now. Ang akong pangutana mo siya, pangutana ko nga pagtubag niya, disupag naman ko ni Perminti, Pentecostal, may bro, dalungan na, dapat utana ko, ka, nga ang Katoliko, mo tinuod ng Iglesia, o tayo ako supak ko, sa mga mong isupag, na Perminti naman ka supak, sa akong liwali. Kung siya pangutana, pastor. Dapat, nagwali ka, di ba? Ipamatudaan, Ay, siya pangutana. alinuhan. May hakas. Pasensya lang kay karon kay panahon siya sa pagpangutana, bawal sa komentaryo. Panahon na siya sa pangutana. So pangutana lang ta. Ang komentaryo niya ako nasa another 15 minutes sa pagpabarog na to. Sige mo na. Ako pangutana sa mo ni. Pamutunan mo nimo ganiha nga dunay tinuod nga iglesia. Kinsa man ang imo pamutunan unsa iglesia ha? Ibasa na ganyan ang Biblia ganina si Matthew chapter 16 verse 18. Ingon si Kristo nga bisan ang nangaan simple di makabungkag ini. Kung sa manak pa sa kaysa kada iglesia walang simbahan katoliko. Nagisgot man ka ganiha og Pentecostal Immunity Church. Imo ang unsa man imo barugan. Ay, ang sa iglesia katolika, apostolika naman naging mga iglesia gito kun di Kristo. So, mabasa na sa Biblia na ang Iglesia, ang Katoliko. Ay, ang kanang mabasa sa Biblia iglesia katolika. Asa na sige daw. Eh kung na kayo mabasa pastor. Tanaw to dream. Dili, ikaw na kayo sa mga ebidensya niya kay Muhata. Ayaw! Ako sa Bible. Ani ha? Ako nangutana. Ani. Kapag ba ka na referensya, di na tinuod. Ano ba? Ako talaga ng buto talaga. Ani ha? Ikaw man nangayo sa kuawang ebidensya. Basta sabi niya. Dili pwede na ikaw ang mo-provide na akong ebidensya. Okay, sige. Biblia. Okay. Sige. Kung na kayo mabasa, Sa Biblia. kung ano natin ang diskusyon,
Sa Biblia? Sige. Sa Biblia? One Holy Catholic Church, mabasa sa Biblia, letra por letra. Sige daw. Tanong na to O, dali. mabasa na ko, Pastor. Pildi na. At mitahon ninyo nga ang Pentecostal Church, dili iyan ni Kristo, o gigamit na siya ba? O imuha ng isulti nga ang Pentecostal Church, igamit sa yawa, No. imuha na ng problema! Dili na ang problema. Yan ang problema. Imuha din na. Kaya naasa na niya, Pentecostal, Mura maghihinayang sa unang panahon, i-apin mo rin mo sa una. Ay, isa lagi. May naman, okay, sunod po na. Ipamatunan din mo nga ang Katolika, Iglesia Romana, Katolika, mo ay tinuod nga Iglesia, rehistrado ba ang Iglesia Romana Katolika? Kaya sumala sa Mateo 17, 24, hanggang sa 27, si Jesus Christ nagbayad ng buwis sa ato pa, rehistrado. Ako pamutana, ang Iglesia Romana Katolika, rehistrado ba? Wala may kanang gingon na si Kristo nagbayad ang buwis mo. No, it is a misleading question. It is a misleading question. Nga naman kay lahi kaya na ang tawag in citizenship na magbayad ang buwis o ang juridical personality, Pastor. Ay, pati pa. Kaya, ilaro namin ninyo. Tama na. Ano ba? Tama na. Ano ba? Okay, wala na. Isa. Makuot na siya. Patumagas ako. Ako ang karoon na ang simbahan Katoliko, dili siya personal tawagin. Okay, basahan. Oo, dili. 24, Kanang inyo, juridical personality na. Ay, wala, okay. Okay na may sa imong tubag. Okay na may sa imong tubag, sir. Okay, ikaduha. Sige, ikaduha. Last na pangutana, nilapas mo ganiha. Sa Roma 13, si Apostol Pablo nag-auhak yun na magbayad ng buwis o alkamala. Ang inyo habang Romana Katolika nagbayad pa o buwis. Refer na sa individual person and not refer sa community. Okay. Dili na, patubas ako. Tama na to. Patubas ako. Napabag ko 30 seconds, di ba? Napabag ko yung tawag in 30 seconds. Sayang mo. Si Pastor, wag nagabalo ka sa Philippine Constitution, ang tanang mga sekta, dili nagabayad kung pwes apil na inyo. Article 3 of Section 6 of the Philippine Constitution, tanang, ang inyong ipangutanan na ko is about ang Kristo. O pwes man, agaw, binuang man ang inyo. Okay, ama na. Sa ato pa, kay wa mabayad ang Pentecostal, wa kulong bayad ang Katoliko, hapit pa pareha. Dili oy. Dili no. Di ka pareha. Ano man? Dili ka pareha. Ano man kay ang simbahan Katolika wala pa Kristo kay inyo ang Kristo kanang inyo imos gobyerno mo na Kristo mo. O sige, imo ko na. Okay, kana. Ingon pa, Sige. sa akong wali, ingon si Kristo, ang iglesia magsugod sa Jerusalem. O niya, ang aksip, iglesia sa Jerusalem. Amen. O niya, pag-abot sa 4:12, katong nilutos ni Pablo, nga bisan di papatay, di padayon, wa mahadlok. Di ba? Kaya ingon na si Kristo, bisan kang haan sa kamatayon, di makabutok. So, iglesia sa aksip, sa Jerusalem, ingon ni Kristo, boto. Pag-abot sa 4:12, o sa nagimantala ni Pilipi ang maayong balita, mahitungod sa tingharian sa langit. Sa ngalan ni Kristo, nagpabautismo, lalaki o babae. Gibuhat yun na si Iglesia Katolika from the first 6 Okay. until now. Di Okay. pinapit ako sa Diyos. Okay, ako na ninyo, nadili na kamo. Okay, tara. Okay. Namay Ginoo. So, ano pa? Ang inyong bautismo, ngalan ni Kristo. Okay, ang among bautismo sa Kristo sa ngalan sa mga anak. Di mo! Di mo! Oh, di mo! Sige daw. Ang amon na nato sa buhat ng Panginoon na mawaling formula sa bulan ng Ang iglesia sa Basa! O pang sa kaya ng panuno siya kapag Pilipino ang mantala niya sa may balita may tungkol sa tingharian sa Diyos. O sa ngalan ni Kristo, nagpabautismo. Lalaki o babae. Dili na formula! Nagwali pa na ang inyong formula! Nanang pabautismo. Kaya ina pa rin mo formula. Formula! Nanang. Ako tanang ko niyo. Ayaw sa. Kilaro ng tao ba? Akin. Ang Acts chapter 2 verse 38, wag na mautismo din na ang formula. Hindi! Buhat lang ay buhat ko si Jose! Pastor! Ayaw ba? Ayaw. Araw man tanilyo. Ayaw sa ilan. Ikaw nang ilan. Kana yung isang bro. Ano ba? Ikaw nang ilan. Nilangay ka. Binuha ka na. Ano ba ba siya? Ang Acts chapter 2, refer na sa pagwali ni Kristo kay at that time na ay nagwali sa ngalan ni Juan. Pamatawanan mo. Sa ngalan ni Kristo o sa
Trisbel diha na bautismuhan. Trisbel kamo na bautismuhan. Hindi naman magkabukalan. Oh, gikan ato, dito may nagsugot. Ha? Kung ang Biblia, Trisbel, unya ka mo Trisbel, so dito mo din na ka mo. Dito may gikan nagsugot. Nahimo may libro katong Trisbel. Sino mo? Sabi, huwag may kabot o 3,000. Kaya, pwede ko siya. Sige, ano mo? Kailangan mo. Oh, milyon na eh. Yeah, 5,000 may kapastor sa UPC. Nga sa Pilipinas. Oo ba? Oh, yes, sir. O yan, asa makikan? Sa Amerika o sa Jerusalem? Ano siya? Sige sa tayo mo. Sige na, dali. Kaya niladarin mo kayo. Sige, sa'yo mo. Sige. Asa ko? Asa makikan? Sa Jerusalem, sa Amerika? Ang among pagtulunan, gikan sa Jerusalem. Isang sutin ninyo. Isang sutin mo? Ngano ko sutin mo? Ginuto naman ito. Pangutanaw rin mo. Gusto niyo mo? Wala. Gusto niyo mo ginoo mo yun? Dito, Okay, katoy mo hanaw. Mangutana ko nimo. Nagay may isang ka bersikulo nga dunay na bautismo ang mga anak Espiritu Santo. Hina ko na. Okay, sir. Sige. Kini. Sige. Okay. Ang question na ang Biblia, hindi man tawag ining Book of Rituals. No. Mabasa. Sipiat ninyo, kaya ang Biblia, gihimo ninyong Book of Rituals. No. Mali. Wala kayo mabasa din ha. Nagligamit sa formula. No. Gusto ko na kamayo. Sige, pasunod. Sige. Okay. Imo mo po na pagto. Bahala ko sa iso. Bahala ko sa isultin mo sa mga. Sa upot. Bahala mo na ng problema. Amen. Tama. Basta kaya ko, ang bautismo sa mga apostolis. Okay. Nga nang Diyos sa Kristo. Amen. Bisag si Cornelio, nabuutan, magyatagon, abot sa langit, nanao ang anghel, di ba? Nanao ang anghel, naingon ang imong pagka-Diyos dun, magyatagon, maluligon, abot sa langit. Amen. O ingon ang anghel, isugukol atos Pedro, sa buhat sis na. Mabasa na to na. Sige, question. Pasensya na no, pero karon panahon siya sa pag-question. Unya na lang na sa 15 minutes unya mapagpabarot na po. Panahon ka lang sa pag-question sa ta. Sige, question na. Yung kutaan na sa Sige, first time din ako ni Nani, mula hindi ko ganahan ng Nani, pero sige lang. Namin katuyuan na Ginoo. Amen. Sige. So, sa tipong tanan ni. Mas pastor. Sige na. Okay. Niingon man ka, nakamuha ka maturan. Unya sa iglesia, ang bautismo ni Pablo, mabasa yun, in the name of Jesus. Bautismo ni Filipe, nga na ni Kristo. Na mabasa. Misquoted. Imo hapon na. Misquoted. No. Misquoted. Ano mga ko na? Misquoted. Saan ko sa misquoted? Na nagpabautismo. Kung saan mo na? Nagulat pa. Okay, pasahon ko. Okay. Ako sa kagutuman. Kasi ikaw mo tanong. Sige. Matubag ako after ni mo. Okay. Buhat ko sa dosi. Hinaw. Hallelujah. Muna ang Iglesia Joseph. Apat sa diyan ang panuwas na kapilipi pagmantan sa mga balita mahitungod sa gihirdian ni Kristo. Na nagpabautismo sila. Nagpabautismo. O man yun nga. Nagpaabot pa. Nagbagustadihan pa. Hulat sa ako. Nagpabautismo. Sila. Mga lalaki o mga babae. Ikaw na isabutan ako. Misquoted. Nagpabautismo. Misquoted. Nga nung misquoted man, wala may formula giskutan niya. Kanang word na in the name of Jesus Christ, ang buti pasabutan na by the authority of Jesus Christ. Okay. Dili man ang formula sa bautismo. Sunod. Wala man yung dinala, tagpulano, bautismoan ko ikaw sa alis. Wala. Ang pangutana. Wala man na. Kinsa ning gitawag og amahan nga walay katapusan na naa sa Isaiah 56. Isay pangalan. Si Ginoong sa Kristo, pero ang Kristo ang nagkailangan sa amahan ng Diyos. Iyon bautismo ay sa ngalan sa amahan. Kaya sa Isaiah 56, gitawag siya everlasting Father. Unya. Walay katapusan ang amahan. Unya. Pagkatao dito sa pangutanan ako, dito sa Mateo 1:21, unsang pangalana. Kaysa ang katumanan sa Isaiah 56, unsang pangalana ang natuman. Dili man ang personal name ang isulti din ha? Ang sa namang tao doon. Ako Ang Isaiah sa 56, ako correct. Mali ang interpretation, mali. Mali ang imong interpretation. Na naman, kanang kiyong nga pangalan sa Isaiah 56, refer na sa iyong authority, dili na sa personal name. Ay, ayaw. Iing naman may ilaban noon. Iyan mo itong niya pinag-urap. Sige. Bapa na kayo puli-puli ba?
Sige. Di na sikat na unaan. Sikat na din guys siya. Sige. Sikat Next question. Sige. Okay lang. Okay. So, kinsa magiging iglesia sa ta, di sa tutulong sa lato ng iglesia. Okay, kamu na nagtatawagan ng pagiging ako na iglesia. Oh. Sige. Matod pa ni Pablo, Kisa na nga Pablo ka, sige ka na niya managiti. pwede mo parente. Ha? Pwede mo parente. Kaya na Pablo ka na agad? Pwede pa rin. Bakit parente Pablo wala? Pwede mo na. Wala. Wala na. Kaya kanang Pablo yung mag-ingon mag-isa mo na. Ha? Kanang nasa Biblia? Pag San Pablo, kapag respeto po doon, respetuin mo na po. Salamat. Respetuin ba? Salamat. Sige, San Pablo. San Pablo. Good! Sige. Pastor, San Pablo yun. Sige, next question. Magkatawa mo tayo mo Okay. So, buot pasabot, kay amo man yung pamatudan ya sa Biblia nga ang Iglesia sa Jerusalem in the name of Jesus Christ ang bautismo na pabautismo imo ba ang pamatudan nga mali na? Actually, kanang sa buhat Kapitulo 2, verso 31, so klaro man ang authority. No. Pabino sa Di ako di No, dili man ang personal. O, 8:12. Kontok, kailan ka 8:12. Pabutan sa natong makatubag siguro 30 seconds pa sabutan. Pabutan sa natong sa Balik ka, ang 8:12 o 2:38 dili na formula sa bautismo. Kung dili, ano sa lagi? Okay. Kung dili, kanang gingon sa malang kasulatan na magpagbayog sa ngalan, ang muti pasabutan lang by the authority of. Yeah, biblical na. Basahan sa ako ha? Basahan sa ako. Bili na ako ha? Tubag raman ang lang. Bili na ako. Ako basahan. Huwag na kong tubag. Niya. Kini sa mga Bible scholars ba, mas maayo mo hindi ato ang basahon no? Niya. Kanang word na ngalan o sa ngalan. Niya. Huwag na kong tubag eh. Okay. Ngalan. Okay. Listahan sa mga kulong. Dili ko sa tawag ini kuan ba kanang giingon ba nga Sikan sa naman ang tubag niya tagpo na magpagpangita. sige diretso. Sige pangutana. Sige daw. Sige. Okay. Kaya imo sulti at ini kuan wala diya ang formula sayo ba ang mga apostoles sa ilang pagpamautismo sa ngalan ni Kristo? Wala may sayo pinakadi man ang formula. Tama ang Pentekostal. Dili. Sayo ang Pentekostal sa tawag na. O katawa man. Sa pagpamautismo Iangkon na gani mo na kanang Pentekostal din na yung Kristo. Angkon mo, di ba? Dali ako di mo patuhon nga. Saan mo din pasabot na ako? Na kay Di ba ang kamahan sa mga kawang yaman? Mga naganteno! sa ato pa ang tanan na bautismuhan sa ngalan ni Kristo ay siyawa. Kuan 15 minutes na. So karon ihatag na po nato sa pagpabarog karon 15 minutes nga komentaryo mahitungod sa kung unsa inyo ang gusto i-stand. Mahitungod sa inyong pagtuong Pentecostalism. Hatagan ni ka 15 minutes Pastor John Dinuna para sa pagpabarog. Okay. Ang mga pagbabaro, yan, tinuod ni Iglesia, mga bautismado in the name of Jesus. Ngaman, pagkabanhaw sa Ginoo, Marcos 16:15, nasa Iwali. Okay, basahin mo, Marcos 16:15. Okay. Hallelujah. Saya alam dahil, kaya parang klaro dyan. Okay, pas. Okay, kasi patay man tagalit. O siya bingon kanila, paglakaw kamos tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan, iwanin ninyo ang may balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Kalibutan. Next 16. Ang mutuo o magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahugman sa silot. O na nga, sa amo, ang ibautismohan, katubig yung dako. Si Jesus Christ nagpabautismo, ingon siya, Juan bautismo hindi, mauni ang pagbuhat sa tibuok pagkamataron. Kaya ang pagkamataron daw sa tao, trapo lang katubangan sa Diyos. Mao na si Cornelio sa nakot sa langit, ginaog ginagangin o gibautismohan sa tubig si Cornelio in the name of Jesus. Mabasa din sa Bible. Mao na ang maayong balita, bautismo. Amen. Tama. O sa maayong balita, matod pa ni Pablo kung igsuon sa Galacia 1:6. Bantayan naman ni maayong balita. Okay. Naibulong ako sa kalikod kamo kaniya, nagtawag kaniya sa grasya ni Kristo. May balitong kamo ngadto sa lain may balita. Okay pa tayo? Hallelujah. Dili nga adunay lain may balita, kung dili nga adunay nagpagubog kaninyo o buot magatuis sa maayong balita na hitungod kang Kristo. So naanay mo itong isay.
Amen. Kaya mo tuwis, pagpagumot pa yun. Okay, padayon. Hallelujah. Apan bisan maon kami, o usama ka manlunda gikan sa langit, magwali ka ninyo maayong balita nga supak na sa among ikawali, ipatunglo siya. Ang dami namin. Okay. So, ano pa matundaan na kining maayong balita? Bautismo. Dahil sa akin siguro, papasayin mo sana, may mong tinunan. Nga sa una, yun ang Bible, ang hukom sa unas tipo kalibutan tubig. Ipabuhat ng arka, huwag yun isakay. Ang mga hayop na lang, mga animal. Tama? O niya, matod pa sa Biblia, Genesis 7:11, may ulan 40 kaadlaw, 40 kagabi. Ang kanang tubod, bibuto. O matod pa sa Biblia, ang bukid na napawan sa tubig, ang naluwas. Ay nakasakay rin sa arka. Murang imposible man, kaya ang arka, libutan man sa tubig bukid, taas pa sa Mount Apo. Pero ang Biblia nag-iwan sa Genesis 7:19, ang tanang buntod nga ilahon sa langit na napawan sa tubig. Ang naluwas, ang nakasakay na yun sa arka, ang pamatuon. Giadto na ko tanang bukid rin may soon. Bisan asa na ito kong Indonesia. Ang bukid na ay mga kinasod sa dagat, mga taklubo, ibabaw sa dagat. Jinsan, Surigao, subot pasabot, tinuod hindi nga pagluno ang tanang bukid na napawan sa tubig, ang naluwas, ang nakasakay na yun sa arka. Amen. Karon, hallelujah. Ingon pa ang tinang Pedro ng Exodus 3:5. Sa una tubig, karon kalayo. Kalayo na ron ang hukom. Amen. Sila na pagabutas dito na butang mo kini. Nas karang panahon pinagi sa pulong sa Dios. Kay langit nga naglungkad o sa kayutan na umol gikan sa tubig o pinagi sa tubig next. Hallelujah. Nga pinaagi nini ang kalibutan na nagalungkad kanito. Gilunupan sa tubig o nanandak karon sa ron. Apa pinaagi sa oras sa kapulong ang langit ug yuta nakaron nagalungkad gitagana alam sa kalayo gitibigan adlaw sa papanudya o sa kalaglagan sa mga tao teenagers na sa una tubig barko karon kalayo biblikan na Diyos sa punyas manitin mo balik ang Diyos mundalang kalayo ikaduhang Tesalonika 1:7-8 mubalik ang Diyos maghatag panimalos sa wala makaila sa Diyos o wala magmasinugtanon sa maayong balita. Mubalik ang Diyos magdalaw kalayo siya magapahamtang o panimalos niya kanila wala makaila sa Diyos o kanila na wala magmasinugtanon sa maayong balita mahitamod ni Ginoong Jesus. Gani may balita may tungod ng Jesus na inundong ko itong yunuko may isuot sa buhat utso. Hallelujah, natin si pagmantala niya sa maayong balita may tungod kay Jesus. Ningon ang yunuko, hunong na itubig, magpabautismo ko. O isa dyan at sa kasing-kasing, nanaog sila o gibautismuhan ang yunuko. Paghawa sa tubig, malipayon nga nakapatulag. Palakpakan ang gano'n yung kine. Ang among wali, ang galing bautismo yun. Kaya naman, karoon kalayo, unang Pedro 3:20. O, klaro ba niya? O sa to, ang mutuo pabautismo. O naman dito makita sa Biblia, bata tingunyagan. Si Cornelio, tigulang na. Si Pablo, gibungan, tigulang na. Sa Jerusalem, mga lalaki babae, wag, yun, bata. Kaya ini ng bata. Oy, no. Ingon ang Biblia, ang mutuo pabautismo maluwas, ang tiyong man. Kaya may bata, hindi na mutuo. Lipat-lipatan na ka na mata. Eh di ba na mutuo? O na sa Bible, wag yung kayo nakita nga bata gibunyagan. Kasagaran, mga dako na. Palakpakan na ito yun. Hallelujah. O niya nga mga pagto nga naa sa Bible. Okay, halag sa pagko na niya. Nga kanina ko lang naripanusa niya mga adlaw ni Louis. Ang pailong sa Diyos nagpaabot sa pagkibuhat makarga. Yan ini pilang lang ko sa Mustafa. 8 ka tao. Dalawa sa aking hulan niya ang bautismo sa nagluwas kaninyo. Karon ang inis na saka. Ang bautismo na po. Muna yung si Pablo. Galacia 1:6. Ito tanawin. Kaya naan mo tuwis. Ano sa tukoti para. Bisang anghel pa. Hallelujah. Anyway, ang atong brad, tanaw nga ng Steve, pati mo ganing haw na yun, okay lang. At least, nakamit ko, mura ba itong grade 1 ko, nilaban ko, o grade college, proud, eto. Amen, para pa ka daw nato ka itong Ginoo. Ito, nakamit yung Ginoo, kabalong ni sila. First time na ko, niyang inani ang nasi. Kaya kung kabalong ko minani, pero kasi di kumani ba? Pero kaya naan pa po rin, hindi yung kumanok, ang yung basahon, ang nasa Biblia. Amen. Kaya bisan pang nalimunyuhan na, anto na ko na, bisan pang mga balatian, kaya naagihan naman ako na. Kaya naaman sa Biblia, ang tinuod ng iglesia, magpagawas ng demonyo, bugawas. Mag-ampong balatian, maayo. Ang Diyos may kayo. Okay, alas masato rin. O, naibulong mo sa kalit. Okay, mitalikod ka mo. Bisan pa daw ang hell, nagikan sa langit, magwaling maayong balita, nga nahina sa amoy katulo, ipatumlo, naliman mo. Bisan ang hell daw gikan sa langit, magwaling maayong balita, nga nahina sa kitulo, ipatumlo.
Ilang ko po butong nun ni Brad, kaya bisig kung saan niyang wali karon, di mo ito bautismo, siguro hapit lang, hapit lang. Kaya yan, huwag man kayo mabasa yun na bautismo, kaya ang bautismo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Pero ang bautismo ni Pablo, ang bautismo ni Pedro, ang bautismo ni Felipe, mabasa sa Biblia, sa ngalan ni Jesucristo, ayun na siya, authority. Pero ningon mo po ng Biblia, sa Colosas 3:17, bisan kung sa'yo buhaton sa pulong o sa buhaton ang tanan, in the name of Jesus! Mamulong ka, buhaton tayo, in the name of Jesus, authority mo na. Lapo para sa authority. Pagawas kang yawa, inanong pa rin sa Holy Spirit, tukon ka na ba? Kaya yawa, amahan sa tanan baka. Si Abraham, bitawag ko amahan. Ako amahan, ikaw amahan, ikaw amahan. Ito mo pangalan. Muna yun ang Zacarias 14, 9:14. Hallelujah. Kanawa? Hallelujah. Kanawa na to. Si Jehovah, 14, 9. Okay. O si Jehovah maghahari sa tibuok yuta. Yan naman. Usalamang si Jehovah. Usara ang iyan. Usara yan. Pili lang rin. Pwede ka mga nagamahan. Pwede pa ka mga naganak. Pwede pa ka mga Jesus. Pwede pa ka Diyosa. Pero sa Biblia, Pilipos 2:10. Okay. Sa Pilipos 2:10. Okay. Kanawa na to. Aron sa ngalan ni Jesus, ang tanan tuhod mga piko dito sa langit, dili sa yuta, inaon sa yuta, mapiko in the name of ano yun ang Lord patulusin, walay laing ngalan o bisan unsa kang laing ngalan gadihatag sa silong sa langit buhat patulusin. Okay. Isulat yan. O walay kaluwasan pinagi kang bisan din sa paglaing dili niya reliyon, dili katoliko, wapro mag-isip Pentecostal. Kaya wala ibisan ko sa panlain ng ngalan sa silong sa langit. Dahil kahatag dito sa mga tao. Ang pinaagin nila, maluwas kita. Yan ay Katolik, di po Pentecostal. Ikaw, hindi kayo ng Katoliko. Lugay ka kayo sa Katolik. Lugay ko. Nag-altar mo ko. Ha? Pero hindi natin iskutan na kami kayo. Tama? Amen? At amen. Mata, iskutan mo tayo ng mga binuhatan. Ano ni klaro? Kaya pero ninyo na ang Bible, buto nga daw naghan mga minit ng mga mag-holy. Mailhan daw sa ilang bunga. Pangayon nga. Pero ang bunga, agad! Bilang kumusulti. Kaya basi ka ng lingkod diya sa likod, tanang diha, makita na ba sa bunga, brad? Manang kumawali mo ganito sa pulong sa Ginoo, kinahanglan din ang matong bunga, iyo na ito. Mapilog sayon, mapilugon, magihatagon, maluyon. Kung may kagamuhan eh, kung may makita, kung may ngunit Kristo, tama? Palapakan nyo lang ito, itong Ginoo. Okay. Muna ka mo. Ayun siya, ha? Galasya 1. Katong bisag anghel, size. Tato masunod. Hallelujah. Tato masunod. Hallelujah. Apan, bisan pa kami manulunda, gikan sa langit. Magwali kanyang maayong balita na supak na sa aking kawali. Ipatulo siya. Bantayan din. Kaya bisa pa daw anghel, ako gikan sa langit. Ang pangalan ako, dinanap pangalan niya pangalan, si Pastor Quirino Timuna. Ayaw na mo ito o bautismo. Kanang bautismo in Jesus' name, authority ka na. Wala na siya, iyaan mo na, di ba? Amen. At least ato mabasa. Amen. Okay, tara. 11, matulog Diyos sa 11. Sige ko diyan, ipatunglo pa yun. Hindi lang kumutunglo. Kaya mahadlo pa po kumutunglo. Kaya naroon ako gigistingan kumutunglo, na dayon yun po ninyo kumutunglo. Tinuwa na lang, abak pa mo. Gigistingan ako, muna sunod din na nyo ko. Ang apostol ni Lord Kalugi, tawag sila Lord Malugi ka. Pila po kong Kalugi, Brad. Napaiman niyo ba, Malugi kayo, si Pastor John, grade 1, di ka pa ng history. Okay lang. Okay. Kaya po kung masaya ninyo mga iksoon ko, nga maayong balita nga akong giwalid dili tao hunong maayong balita. Mas Pablo, San Pablo de? Kapi ka kasama niya. Ayon, ni San Pablo. Ay ko na naging si Brad, Brad, ayon, ni San Pablo. Dili po San Gili, dili po San Quirino. O na ayun, di kita pwede magkatik-atik. Ano kailangan mabasa lang? Kaya mapatik-atik ka, di makasal. Kaya po ito masaya nyo mga igsoto nga ang maayong balita nga akong iwala. Dili tawhan may balita. Next, tawhan. Kaya wala kong inidawata gikan sa tao. Hindi katuluan ako mahitungod din. Kung dili, pinaagi sa pagpadayan, gikan ni Kristo. Dili tahunon, dili reliyon na kuali-ali. Ang Diyos yun, pwede ng padayan. Kaya
iglesia, nabuta si Pablo. Sa Acts 8, ay San Pablo yun, pasatan. Naging pagkakabrat, tamagin ko rin yun sa likod eh. San, malangit ani. Okay, San Pablo. Okay, ingon pa siya, kamalubay ang gimog yun sa siya. Pagpanayag kay Kristo. Next, nga naman, iyang giluto sa iglesia sa Jerusalem, Acts 8. Nabuta si Pablo, Acts 9. Ano ni Pitabo? Unyang wali na ba sa Acts 8? Bautismo in the name of Jesus. Alam ko sa niya, nangagpabautismo. May yun na siya, wala ka na mapabautismo. Wala ka. Permula, bahala ka. Oh, kay nakadungog ka mo. May tungod sa akong kinabuhi na niya sa tinuan sa mga Hudyo. Kung giun sa ko paglutos, ang iglesia sa Diyos, hinibanyan, giun sa ko pagpaningkamot sa paglaglag, botong buhatot so. Iya man yung laglagon, mga baptize in Jesus name, nabutas Pablo, Acts 9. O, dito mo, hallelujah. Nampayuras ba rin? Yeah, 20 minutes? O, 2 minutes? Papaspasin na. Apan, si Saulo, mo ni Saulo. Sir, Saulo pa ni si Sauna. O pamamabutis mo eh. Unya na niyo umabutis mo, tawag ko na ko siya San Pablo. Saulo mo na sa tao. O sana pabutis mo, gihapon, hulga, pagpamatay, patong sa tinunan sa Ginoo. May ato sa mga sacerdote. Next, hallelujah. O nangayo kaniyang sulat, nato sa sinagugas. Sa Damasco, aron na dito yung mga plagan na iyan iindalana, na lalaki o babae, iya mataral sila, kaginapos, nato sa Jerusalem. Grabe si Pablo, tirul nyo kayo. Iya, tagapuson. Sabi si Saulo pa na. Saulo, ay pa na, San Pablo. Apa man mabutis mo yun? Okay pa na yun. O sa naglato siya, nagsimula po sa Damasco. O sa kahayat, tingnan sa langit. Bigkanin pagsilak. Huwag ka niya. O natumba siya yun ka. O yan, nadumanti mo na yun. Saulo, Saulo, ganong ginutos mo ko. Next, hallelujah. O siya mayon ka niya. Kinsa ka ba Ginoo? Ayon siya ko ba? Ako, si Jesus, ngayon, ginutos. Ang ginutos ni Pablo, mga baptize in Jesus name, ang nasakitan na Ginoo. Muna yun ang Biblia, si Kristo ang ulo, ang lawas mo, yun, ang iglesia, mga baptize in Jesus. Habang palakpakan na to niyo. Hallelujah. Mahal niya ang pagkakabing ni Pablo, man muwali mo muglain ng berta. Ang pagkabing niya, o sa iyo na, Biblia, hallelujah, sa nang iyo na Ginoo. Ako ni paspasan, pambasa po mo, kaya pasa mo Bible, iyo na Ginoo. Ano niya sa ato Saulo, kaya kong gamiton, nga magwali sa kunganan sa kahintil. Si Pablo pa na, Saulo pa na, o kung ano notice me, ingon siya manas, di ko Lord, gipapatay ang imong mga balaan. Dili man o mga yun, gipapatay ang mga Pentikostal, gipapatay ang mga Katoliko, ang mga balaan, may giingon ni Kristo, kato mga bautismado, balaan ang itawag nito. Wajay Katoliko, wapoy Pentikostal, rana. Oh, kana ato karon. Kay kung ang imong kana man kung anak, sa ko naibawan man ko na ning referensya. Daghagay kong amigo ng mga bride kayo. Hallelujah. Pagka-bride sa referensya, beniro na kuban, kadugayan nagbulag-bulag na. Dahil lahi na sa nag-referensya, mo na nga di kumutuo tanak referensya, binuhat na sa tao. Katong sa Dios, gibasa niya, katong Bible, pinihugan sa Ginoo. Kay kung ito sulat sa Bible, natuman! Okay, tara. Musa siya na Espiritu. Bisunod sa balay. Nagpandong ka niya. Sa kamot ko ka niya. Siya mingon. Iksong saro. Ginoo Jesus. Mituha ka niyo sa dalan sa imong iyan. Payo na niya ka nako. O ikaw na ulian sa imong. Ikaw na na. Napuno ka sa Espiritu. Buhat 22:16. Maunin na buhat kang Saulo. Hallelujah. 22:16. Hallelujah. Last verse. Musa siya na Diyos. 22:16. O karon sa pamay imong gipaabot. Nagtindog na mga daan. Tumindog ka kung pabautismo. Hugasan mo sila, pinago sa pagtawag sa iyong ngalan. O na nga, kung naiwali na yung balita na lahina, dihan sa bautismo ng ni Kristo, ipatunglo. Pero di na kumutunglo, bahala ng Ginoo. Salamat, Pastor John Dinonato Panagpagano. Karon panahon na po sa 15 minutes ni Sir R.G. Sino para lang sa iyang pagpapahaya. Ang atong higala nga pastor, kapila gyud nga gibalik-balik nakutlon bala ang kasulatan pero yun dili pa matud-an na connection ang Pentecostal Church sa Biblia. Wala. Ay kan man pastor, kan man kay naghilom di ako. Si Kristo ito ang yawa ng istorya, hilom atong demonyo. Dili ka maghilom ron, nagkaroon pa mas labaw pa kaniya. Ay ako pa rin panahon ron sa pastor. Okay. Si Pastor, kapila niya gibalik-balik, iyang damayon ang Katoliko sa ilang pagkaway koneksyon sa Biblia. Kaya wala ko na eh, wala. Kinaimutan si Pastor. Okay, iyang man damayon ang tawag ining Katoliko
nga sa ilang pagkaway connection sa Biblia, ang Pentecostal Church, apil ng The Voice of Triumph, giangko nilang duha ganina, nga way connection sa balaang kasulatan. So useless! Useless! Walay pulos! Ang pagkotlo sa balaang kasulatan nga naman ay kining maong mga tawhanan, way kalabutan sa Biblia. Amen! Gamay naman ta kay mas daghan man sila kay Ham, di ba? Bilagod sila ng tuwan. Mas masintagtag. Ingon pa nila, kinahanglan yun ka ang pagtuo, mailagyon sa gitawag o bunga. Saan pa nila sa pastor? Ako apa ni pastor? Ako apa ni pastor? Pastor, ako apa ni pastor? So kailan ka? Huwag yung kakwanta ba? Ay, may hapon sa atos ang hatagang panahon ng 15 minutes nga kuan pamaya kay manina sa butan gani ako natay gusto iklawon niya sa panahon na po sa pagpangutana. Wala magod. Sport na comment lang. Ako nagwali ko sa kuang pamatunan niya sa Biblia nga bautismo. Pamatunan ko niya ang Katoliko tanang niya gibuhat. Ulata. Ayaw sana. Imo naman gikuan ako. Ulata. Basta ni angkon mo nga wa mo'y kalabutan sa Biblia. O man punto nako. Mo na mawat. Di angkon mo duha diha. Sa mga tao mo nagaan ng amnesia mo. Di ba? Di angkon na mga wa mo'y connection sa Biblia. Nga pagkauman. Angkon na minunamon ang bisan pagkapila mo angkon. Kapila mo angkon bisan kag milyon ka kondlo sa balang kasulatan. Wa may pulos kay wa may connection diha. Mo man ay punto. Di ba pa nila kinahanglan masupay yun sa maayong buhat. Tan-awa may puro ni tarong. Dahat Katoliko mga bandaran. Mo man ay ilang pausok. Muna may man sa Katoliko pag ko palahumugay ko. Sa Katoliko pa ko gawatan kay ko. Sa Katoliko pa ko himabay ko. Praise the Lord. Hallelujah. Ano ako mga pastoy ko ron. Pero usa lang ang ihat na ako timailahan ninyo mga hikalan ng so. Tan-awa ng punuan sa mangga ng alin. Asa ka makakitag punuan sa mangga matinuod na way mga laya. Naapindahin mga tagat ng mga laya. Ano man? Tungkol kay kanang pagkahatag o tinuod sa iyahang gitawag o pagkapunuan. Pag makakita gani kang punuan na wala gani mga laya, plastic na. Sama aning pundo ka. Puro karong plastic ning pundo ka. Kalma lang mo ba? Naghilong ko kanina. Kamu, tawag lang ng saba kayo mo. Kalma lang ko, no? Kalma lang. Ikatulo, mo pa nila, ang kiwaling bautismo o niya ang ipangbasa, huwag yun kayo mabasa ng iingon ang mga apostol, bautismohan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Never. Never. Na naman. Pag maingon ka din word ng ngalan, basahon na mo ha. Kini, Biblia mo ni, di ba? O niya, kini mga tawag ini mga komentador ani mga Protestante ni dili mga Katoliko. Niya. Lista sa mga pulong ngalan. Sa Biblia, kung ang usa ka tawo maghimo og usa ka butang sa ngalan sa usa ka tawo, nagkahulugan kini nga gigamit niya ang gahom og otoridad sa maong tawo. Busa sa gihamnang ayo ang mga apostoles o masakiton sa ngalan ni Jesus, ang buot ipasabot na nang ayo sila pinaagi sa otoridad ni Jesus. Pagpakakon ni mga tawana. Pagpakakon. So kanan kiingon nila. Tawasapa na kasi daw. Kailangan hindi mo ni mahalangan magipati sa bahay. Diba? Kailangan hindi mo ni mahalangan bakisama kayo. Muna sa buhat 22:16, 8:12:15 o 2:38, ang kinuha nila nagibautismoan sila sa ngalan ni Jesus, dili na refer sa formula sa bunyag o bautismo. Pag inon nga, sumala sa otoridad ni Jesus, huwag ipasagot kantong gisugo ni Jesus, bautismohin sila sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Mas labaw pa mong Kristo? Kibasa nila ang Galacia 1:6-8.
na naa din mga manungha, mga mining na propeta, magtudlog balik at magtuis sa kasulatan. Kinsa man ang manunungha? Katoliko? Ang simbahan Katolika natugod sa unang siglo. Ang Pentecostal Church natugod ni atong 1901. Mauning mga tawanan ang nanungha. Muna pantay-pantay ta mga higalag, mga igsuon. Kay dili gid pwede ang nauna mo ay mamahimong mini na propeta ng tutudlo. Ang ulahin yun, pinaka ng inyo, pastor, na narehistro. Mapantay mo, kaya ka naman ikaw niya sa Galacia 1, sa Ispunso, refer na sa mga umaabot pa. Kinsa man ang mga tawanan na umaabot pa ng mga antikristo. Pasahon na to. Ono, Juan, Monay, simpiat ninyo kay Bible ano lang mo, di kayo makasabot sa Biblia. Di sa kung saan, di kayo makasabot. Pustahan na ipata. Okay. 2:18-19. Kinsa man yung mga mini, mga antikristo. Mga anak, doon na ang katapusan sa kalibutan. Kisuginglan na kamo nga muani ang kaaway ni Kristo. O ani nga nagkaroon ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busak masiguro nato nga doon na gayon ang katapusan. Kining mga tawhana, dili tinuod nga sakop sa atong pundok. Busak na mulag sila kanato. Kay kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin untag sila kanato. Apan namiyak sila aron maila kayon na sila dili kauban nato. Kinsa may namiyak sa Iglesia Katolika? Kining maong mga tawhana. Nito o sa mga minit na magtutuglo ang minboto lang daw o tungos talugtog ni atong ika-20 kasiglo. Muna ka ng inyong bautismo, waklay, kung sa mga waklay pulos. Manong tawag, anong walang pulos? Dili mo ay disugo sa Biblia. Dili, nakat na mo, di ba? Sakit kayo. Di ba? Nga naman, dili pwede nga ang mga sulugoon mo lamaw sa ilang magtutuglo. Dili pwede. Ang gisugo ni Kristo, bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Wali ko si Kristo nga, bautismo sila sa ngalan ni Jesus. Wala. Inon pa nila, ay, tanawara ang mga Katoliko na mundya o mga bata. Nga naman, kay sugo sa balaan kasulatan, tanang tao bunyagan. Sa una-una ni Kristo, sa una-una sa gitawa o Ginoo, ang gianak o tawo-tawo. Kung kini sa Pentecostal Church, kung ang inyong mga babatang mga masuso, di kayo na tao, kaluoy po sa klaseng hayupa kahana. Di ba? Ganahan mo magkugos ang inyong mga bata, o yan ipangila sa inyong mga pastor, tinitao, kayo ay napot sa bautismo. Ang never mabasa sa malaang kasulatan na nagtulong ang mga apostol na bawal bautismuhan ang mga bata. Never. Ang mabasa sa Biblia, bautismuhan ang tanang tao, apil bata. Ang mabasa sa Biblia, kay kini nga saan alang man kaninyo o sa inyong mga anak. Kanang mga anak, produkto na. Ang pasado, buhat 2:28. Sa English, kung English pareho. English version. Again ha, sa 2:28 about bautismo, ko ang i-refer. Pag-abot o 39 sa English. Checking on the name. 39. For the promise is unto you and to your children. Ang sa plural form o ang sa singular form sa singular pastor? Singular form sa word of children. Singular form sa noun na children. Now to celebrate. Kanang child product ko. Children man na diha. Apil ang bata! Kalukuis mga bata, ang nga itong mga higala ng members Pentecostal. Mga impirno yun nga naman. Tanawa na kung ilang ihikaw ang grasa sa Ginoo
Diyos mga bata? Di ba ako nagutom? Biblia na itong giskutan. Di ba? Luoy ang mga bata. Di ba? Kanasa 3:27, sulobon si Kristo pinaagi sa bautismo. So therefore, kung ang bata walay bautismo, walay Kristo. Di ba? So ganang inyong mga bata, walay Kristo. Ikaw sila, ihalat lang mana, ibalawat mo ng Moises. O yan sa paghalan, kinamagulangan anak ang ihalan na lalaki. Ang sa inyo ang apil babae, ihalan ninyo asang Biblia na. Tinap ko lang, lalaki man to, yes, mga Hudyo man to. Sa tanaghalan ang mahal kami rin, na ay tawag inigihalan ka, doon ka to mo, huwag kasalumpati, ang sa inyo ang bisan maya, huwag yun. Diba? Biblia mo kang sundot. Ang sa mga bautismo, bata, ano man kay ang Ginoo ni Kristo, ang gianak o tao-tao. Diba? Ano man ang Ginoo ni Kristo? May mabasa ka ba sa Biblia na ang mga apostol na bautismo ko, ay tagko mga tumunang ilang bautismuhan, kaya nakuha ni pamasahan ng panahon, kaya palang ang maing balita. Mga naging sa akin, open mayor si Sakrior. Una ang tagko, isunod yan ka magagagmay bata. May problema niya pagka mga supak-supak din karong taon-taon. Ikaw ba, kabantay mo mga higalan, mga eksuon, sa to ang pagbarog dili palandugay kaganina? Nag-iskot ang about iglesia, ano wa sila mudugay? Kay di sila kabungkag sa kamatuuran nga ang Pentecostal Church walay kalabutan sa nakasulat sa Biblia. Walay kalabutan. Kana ako ang nag-isulti kay mo man ang pres mga Katoliko nga tubago na nga mga punto o mga isyo nga naman kay kanang among pagtuog Katoliko mas kuliton among pagtuog Katoliko kung mahibaw-an na mo ang kamatuoran by way of comparison. Diba? Karon sila nga kung may mabasa sa Biblia pulong Katoliko, kitagaan ko na sila ganina og tawag anang deal. Di man sila musugot. Remember, ang Bible, wala man nagisulat sa, pastor, wala man nagisulat sa Bisaya. Gitranslate sa Bisaya. Pero wala nagisulat, ang original form niya, original language, wala nagisulat sa Bisaya. Gisulat na sa Griegong pulong. Manang i-challenge na ko na sila. Kung mabakya, makabasa mo Griego? Mag-practice mo mo, ay pangitan pulong Katoliko, Griego mo na, isang taon mo eh. Diba? Dili madinay ang kamatuoran ka ng Biblia na inyong ipagbitbit ang original na pulong anak. Tanawa na sige nagyaw-yaw nila sa kilid. Ako, kaya na pastor, sa punta nagyaw-yaw mo, hilog na kayo ko sa kilid-kilid. Naminaw na ko sa inyo. Nasakitan mo? Wala na. Okay. So, ayan. Actually, ang magwali lang sa mga nga mga pari. Kami mga Katoliko, igod lang mo tudlog katisismo. Ikatikais na mo ang mga Katoliko, kay mga layman naman yun. O yan, sa Biblia po, ang ginoon po na pastor, pari. Yan, si Kristo pastor man to, at the same time pari po. Diba? Kaya, ang mga apostoles, pastor, pari po. Kano, pastor mo doon, di mo pari, di mo piki. Diba? Biblia magkatong sundot. Ang mamuno sa iglesia, pastor at the same time pari. Biblia sa Biblia, diba? Si Kristo, 3:1 Hebrewhanon, si Kristo ang apostol o pangulong pari sa pagtuo. Yung pastor po siya. So ang kinuod ng pastor, pari, ikaw San Pedro, kita gihimong inghalian sa mga pari. Karon, 2:9. Ano ba? Ang dahil mabasa pastor. Tanang mo ang kira. Sige mo pangitan mo basa, taga-mabasa, di mo mo. Di ba? Ano man ang problema ninyo? Sige mo pangayon mabasa, o yung tagaan mo mabasa, di mo mo. Di ba? Karon, kita mga Katoliko, mga sir, mga ma'am,
kini mga igsoon na mga Katoliko dinhi, wala tay pagtulunan nga sula eskriptura. Wala. Kanang sula eskriptura produkto na sa man-made tradition. Ang sula eskriptura giimbento na ni Martin Luther ni adtong 1517. Before 1517, wala pa'y sula eskriptura. Time, sige. Unang pangutana. Ay, mayong hapon, no? Karon na po, panahon na po sa question and answer or cross-examination o matubang mo si Pastor John Dinuna para sa pagdepensa sa iyang komentaryo ganiha, no? Kanala. So, ato lang sundon ang atong nasabutan nga 20 seconds nga question o 30 seconds nga answer. Ato lang yung pagbuton mahuman ang iyang 20 seconds nga pagpangutana o ato pong pagbuton ang itubag og 30 seconds. Di lang ta magsapaw para nindot paminaw sa mga tao para makasabot yung mga tao. O mo na karon magsugod na. Okay. Natindaghan ang istorya niya. Wa man gyud basa-basa pero ingon man siya. Basta mo mo to. Wa po kita toy babasa. Pwede magini babasa. Terus basi mailan tani. Okay lang. Okay. Ako pamutan na. Ako pinmutan na. Ikaw pinmutan na. Pali naman ni ikaw man. Ako ba? Di. Ikaw may wala na mahayag. Sige. Sorry ha, di ba balo ani. Ako pamutan na, pastor, ingon man ka nga kinahanglan gyud mabasa sa Biblia. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nanudlo ang mga apostol na kung magtudlo ka may tungod sa iyang pulong kinahanglan mabasa sa Biblia. Na, mabasa ko Sige, basa. Brother Michael? Sige daw. Ikaw to, ko. Sige daw, sa bersikulo. Unang kamudahan sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Nani? Kutluan ninyo. Tama? Okay, namatana ko mga ganito, unang talaga. Ikaduha si Timoteo, ikaw po Tanan, sa tubag sige. Sige. O sa sitas. Kasi mo siya tayo. Naniimon ang balaan kasulatan nga kung di mabasa sa Biblia dito noon. Sitas. Dili, ang akong gisulti. Juan 17. Sige. Juan, may Biblia na ha? Biblia ha? Balangan na sila pinagi sa imong pulong. Ang imong pulong, balangan na sila pinagi sa imong kamatuoran. Ang imong pulong, mao gid ang kamatuoran. Usap-usap po. Ang kamatuoran gid ay pulong sa Ginoo. Kisa na naging mo niyo makanang pulong ni sa Biblia na? Adi ka buto nga Biblia na? Kisa naging mo niyo makanang pulong ni Biblia na? Adi ka buto nga Biblia na? Ako yung pumuntan mo. Ha? Tubagan ko, sa nang pulong din na ba mag-iskutan Biblia na? Sabi na. O isang sita sa Biblia, kapitulo bersikulo ka ng pulong na Biblia na? Okay, dara. Sige. Okay. Relax lang. Hindi mo kaya ni. Break na ka wala. Okay, ganun lang. Anyway, ang tikabig ang Ginoo man. Tama, sige. Ikaw may mutan. Unsang sita sa Biblia, kapitulo bersikulo ang kanang pulong sa San Juan 17. Refer na sa Biblia. Oh, sa tayo, mutan na sila. Okay, katuloy na ni. Katuloy na mo din balik. Naging mga one word is enough for a wise man. Hugog gid. Ang imo nila, ikaw naging mo na nagila ko. Okay. Yan. Ang kondo. Ang kondo ra Kanang imo na pulong sa San Juan 17. Kinsa nag-imo ni mga Biblia na unsang sitas? Kanang imo yung ipabasa nga isitas, imo haraman ang pamagi. Biblia lang atong musiha. Dili. Kuha man ang disulpi. Ingon ang Biblia, mabasa o masabot. Lagi. Unsa man ang klaseng interpretation ninyo gigamit para masagot ang tama? Balik kanina. Ay. Sabi mo, unsang klaseng course of interpretation. Sige. Unsang klaseng course of interpretation yung gigamit kaya para mahintama yung panigot na kanang pulong din na refer na sa Biblia. Okay. Ingon pa si Kristo, mahanaw pang langit og yuta apan ang pulong magpabilin sa walay katapusan. Pasabot, kung ipamulong ni Kristo matuman. Pastor, course of interpretation ba? Abahan ka muna kung sa dili ay magbuot ka. Kipasok ka kanina. Wala ko nagbuot nimo. Next Kristo. Wala ko nagbuot nimo. Ang pagkutan ni next course of interpretation ba imo tubaga? Ay mo ni mo tubaga pastor. Dito ba ako? Wala, sa Kristo na lang. On sa classic course of interpretation ang imong gigamit aron paghatag og konklusyon na kanang word nga pulong dinha tawag ini refer na sa Old and New Testament kamo na Biblia ron. Ako na to gitubag. Kung di ka mo angko na to, next question. So di niya matubag.
Kanang word nga pulong, ang imong pulong kamaturang sa written word or spoken word? Kanang istutan yung pulong, nag-refer na kang Kristo. Wa ko na mo taga-asa na nag-refer. Amo, Ang word nga pulong ba? O, next question, kini Refer na ang Kristo. Unsang sinta sa Biblia, kapitulo, versikulo nga si Kristo Biblia. Usa, si Kristo po Biblia? Ingon ka kanina, kanang pulong, Okay, refer na ang Kristo. Asa ba? Pakita ba? Ito ba? Ako ba? Ingon ka kanina, gibalitaan to ang sintas, asang sinta sa Biblia, na ang Biblia pulong sa Ginoo. Gibasin nimo ang Genesis 17. Ingon po ka na si Kristo ng pulong, usa mo tinuod na. Okay, sige. Inan na lang, brother. Okay. Tinuang ka pa. Di lang mo katubag. Basta lang. Sige. Ato na lang yung kondangan, brother. Gamot na lang. O na, isipan ninyo, kamo nga napildi mi, at least na-explain na mo, ngayon siya nga, ang bata, unyagan. Di na taputan na. Kaya ang pangutana, o exo, mo man ikahumanan eh. Sige, kamo, sige, pangutana na. O sige, tumaga, sige. Sige, karon may hapon no, so ni-decide man si Pastor. sila Pastor John Dino na dili lang daw ipadayon eh, so kuan, ato lang dito next. So, buti pasabot, atras sila. So, di pa naman sila. Tawag ka naman, hindi pa naman. Ako sa pagkita mo, kinutinoon. Nag-share gani mo, ba't na mutana ko ninyo? Di ba? Tor, layo kayo sila, no? Layo kayo basayan. Ano sa layo? Layo ka rin. Dili, wala pinabag mo. Kung ba siya? Dapat siya ito bagay, siya minahagit na. Ingon pa siya, ito ka dre. Siya paningon. Ito ang video. Nasa video. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.